Iya po siyamba na gusto. Iya po yan. Ila to ana. Iya po yan. Ay, wata ko na ako po. Mana ba po? Yumiye. Mana? Yumiye. Eh? Namiyan siya. Oh, give me zumbo. Un ko ba yun? Oh, give me zumbo. Happy ba yun? Isakan. Okay ba po? Oh, ba siya ko zumbo? Tapos ako siya. Eh, usi kaka. Kabakasani siya. Ay! Ah! Iya pa yan sani siya. Iya pa yan sani siya. Ay! Nganabi! Ingana. Ay, sa mga cool balls, ay! Nako. Ay, ngano may! Isakan. Ito, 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 How? Wait.